Hello mga higala, na ako karon sa Mactan New Town. Nara mo ang Forda nga gubaon. Nya nara dayon ang asa na tong building sa Mactan New Town ba? Nara di ay. Mana siya condominium sa Mactan New Town nya nag face mask jud ko ha. Made by me. Made by me ang akong face mask. Mao ni mingaw kaayo diri. Mingaw pa kaayo no. Naana siya mga sakyanan pud noon tagsa. Mao ni parkingan dari. Na para baybayad niya bati ra ba kaayo. Nya tara ang mga motor. Then doora dayon ang condominium sa Mactan New Town. Nya nara ko ay panudlay. Nya gihipos lang nako akong mask. Na tanawa. Mingaw pa kaayo. Kung magbalik na diri nyo, normal na mi awa na puno na kanis mga sakyanan dari. Mauto ang Mactan New Town School of Excellence. Naraay. Mactan New Town School of Excellence. Nya narada yun ang tuay duha ka babae dito ay nagchika. Dito sa Atbang mauto dito ang 7-Eleven. 7-Eleven nga dito ang Watsons o uban pa nga dito sa Atbang. McDonald, hindi lang makita ang McDonald no. Makita ang McDo. Dito dapita McDonald. Then 7-Eleven, then Watsons, then ara dito sa tumoy ang Starbucks. Nara jud ko diri ako may kuan diri ron bantay sa parking area bitaw binuang ra. Bantayan ra namo si Forda. Bantayan ra nako si Forda. Siya ra akong ibantayan. Hi pag mga kigol. Nya bugnaw di ari dapita kay naa siya'y mga mangga. Naglaray dyan ng mangga. Walay bunga. Kung naay bunga kay manguha niya ko diri. May dasang wala pa'y bunga kay mukatkat niya ko. Mao ni Mactan New Town. Mao ni among Mactan New Town condominium. Mao na among condominium dika. Naa sa I think kapila to nga floor, P-floor mangguro to ang swimming pool nga naay jacuzzi. Ari mo diri ingna lang ko ninyo kay magkig-negotiate ta og condo owner diri na may daghang for rent. Ari sa Mactan New Town. Nya na dito sa tumoy ang Mactan New Town Beach. Dili mo lang tamaadto ron kay bawal pa ang beach. So ni arira mi diri ha sa Mactan. Wala mi nagsuri-suroy ha. Ni adto mi og groceryhan. Palitra in town mig kuan mahab-hab gamay. Nya mo ni akong attire wala no. Sige. Gamay ra jud kaayo ang nagparking ron sa pagkakaron. Pero sunod unya nga mga adlaw, mga June 1 daghan na kayo na nadakuha na ako spunan sa mangga nga may among giparkingan. Dito ang mga ATM machines. Dito ang 7-Eleven. Then sa kinauluhan
Mo to siya ang McDonald. Nya, diri na ko photo mga higala. Bye-bye. Bye. Daghang kayong salamat sa inyong pag-uban ako diri sa Mactan, New Town.